Mayong punta mga kapren. Ay taning ang trabaho lampas mga hibi-hibi. Hibi baka naman nun ano yung trabaho ron. Hello, mana yung trabaho karon? Magkipi, lampas. Hindi pa lang yung trabaho ay kay nagtudak ng kipi. Muni kipi tunok kinang lang yun iputol kay hindi ni maputol mudaghan makatunog sa tail. Muni kipi mga kapren. Ko mga amigo. Sumuturag sa lampang kipi. Manit trabahong marangal. Gini kuan. Daotang trabaho.
trabaho yun ning pakusog. Wa kay kusog din kuyapan ka. Init. Ako punta din akong sagbot eh. Ano ba kung amo di ting